Maayong buntag mga bata. Nakapamahaw na ba ang tanan? Maayo. Ginahangyo na ako ang tanan nga magsitindog para sa atong pag-ampo. Ginoo, salamat sa adlaw nga gihatag nimo karong adlaw. Tabangin mi nimo po Ginoo sa pagsugod sa among leksyon. Amen. Bago maglingkod, ginahangyo na ako ang tanan nga magpulot sa mga basura sa ilalom sa ilahang mga lingkuranan. Nakapulot na ba ang tanan? Maayo. Maglingkod na ta. Karon mga bata, unsa gani atong leksyon tong niagi? Maayo. Atong leksyon tong niagi kay mahitungod sa mga alpabeto. Karon mga bata, aduna ako'y hulugway dinhi. Kung gusto na akong tagaan ko ninyo og upat ka buta nga inyong nakita ining hulugway. Andam da ba mga bata? Kung andam na mo, ing na daw. Andam na. Andam na ba mo? Maayo. Ari di ay ang hulugway. Nakasulat na ba mo mga bata? Kung nakasulat na mo, ipadapinsa na kay unya balikan naton. Karon mga bata, ang paghisgutan natong karong adlaw kay mahitungod sa silaba. Pero bago na, basahon sa nato ang atong tumong. Sa katupusan sa leksyon, gilauman ang mga estudyante nga makabasa og mga pulong nga naay 2 o 3 ka silaba. Makaihap sa kadaghanon sa mga silaba sa usa ka pulong ug makabuhat sa pagbahin-bahin sa pulong paadto sa 2 o 3 ka silaba. So mga bata, unsa ba ang silaba? So ang silaba kini ang pagbahin-bahin sa usa ka pulong. Karon atong ihapon kung tagpila ka silaba nga naa sa mga pulong inyong gisulti. Maestra. Maestra. Pila ka buok ang silaba nga naa sa pulong nga maestra? Maayo. Ang pulong nga maestra kay adunay 3 ka silaba. Ikaduha, orasan. Orasan. Ang pulong nga orasan kay adunay sakto 3 nga silaba. Lamesa. Lamesa. Ang pulong nga lamesa kay adunay 3 ka silaba. Pang-upat. Libro. Pila ka silaba ang naa? Maayo. Nakakuha na mo kung unsa ang silaba. Karon, aduna ako'y pangutana. Kinsa ninyo ang naay binuhi nga iring sa balay? Pila man sad kabuok inyong mga iring? Pinangga ba ninyo inyong mga iring? Maayo kay naa mo yung mga binuhi nga iring. Aduna ako'y dinhi hamubo nga istorya mahitungod ni Miming. Paminaw ka mo kay aduna ako'y mga pangutana ikahuman og basa. Andam na ba mo maminaw og istorya? Maayo. Si Mingming ang akong gamay nga iring. Iyang igsuon nga lalaki kay si Eming. Ang ilang mama kay si Muningning, puti og balahibonon ang nairing. Malingaw kaayo ko magtan-aw nila sa panahon nga sila'y magdula-dula. Giamo man namo ang among mga iring pinaagi sa paghatag ng mga pagkaon, tubig, ug pagkaligo nila. Ang mga iring sad kay buutan ug dili sila malungkab. Gipangga nako ako mga iring. Karon kung naminaw jud mo, na ako'y mga pangutana. Kinsa gani ang laki nga iring? Sakto. Ining ang pangalan sa lalaki nga iring. Ikaduha nako nga pangutana kay pila man ka buok ilang iring? Pila ka buok? Maayo. Ilang iring kay 3 ka buok. Kinsa ang gamay nga iring? Kinsa man? Si Muningning. Pinangga ba sa tag-iya ang iyang mga iring? Kamaayo ba mga bata? Klaro jud nga naminaw mo sa istorya nga akong gibasa. Dapat jud nga panggaon nato atong mga binuhi nato nga mananap, tagahan nato sila og pagkaon, tubig, ug dili nato sila bunalan. Kasabot ba mga bata? Karon, basahon nato usab ang mga tubag sa pangutana. Bahin-bahinon nato ang mga silaba sa matag pulong. Ning. Duha. Tulo na ay duha.
Ming, ming, na ay duha. Pi, nang, ga, na ay tatlo. Hangyoon ko kamo sa pagpak sa pagbasa sa matag silaba sa usa ka pulong. Karon, kahibalo na ba mo sa pagbahin-bahin sa mga silaba, mga bata? Akong balikon, mga bata, ha. Ang silaba kay ang pagbahin-bahin sa usa ka pulong. Kung sa ganitong ibahin-bahin, maayo ang mga pulong. Karon, para sa inyong assessment, bahin-bahin na pinaagi sa pagsulat ang duha ka silaba ang mga pulong. Isulat ni sa inyong papel. Nasabtan ba, mga bata? Humana ba, mga bata? Ako nakwaon inyong mga papel. Karon, para sa atong assignment, pagsulat og 5 ka pulong nga may 4 ka silaba. Isulat kini sa inyong assignment notebook. Karon, ginahangyo na ako kamo nga magsitindog. Daghang salamat sa pagtungog sa atong leksyon karong adlaw ug maayong buntag sa inyong tanan. Bye!